Gipaubos sa Blue Alert status ang dakbayan sa Subo isip pagpangandam sa bagyong Basyang. Sayranta ang detalye ni ini sa live report ni Alan Domingo. Alan? Sa zero casualty ang target sa gamhanan sa dakbayan Sugbo subay usab sa posibleng pag-igo sa bagyong Basyang. Aron masigurong mapanalipdan ang mga mulupyo sa dakbayan Sugbo gikan sa nagsingabot nga katalagman, sugod karon lamang gipaabot sa Blue Alert status ang tibuok syudad isip hugot nga pagpangandam sa bagyong Basyang. Gipahilunan ang daan mga heavy equipment sa nagalain-laing madapit sa Cebu City aron makaresponde dayon sa posibleng mahitabo sa pag-igo sa bagyong Basyang. Gimanduan ni Mayor Nestor Archival ang city disaster ug ang tanang mga kapitan ug mga barangay responders sa pagsiguro nga luwas ang tanan nilang mga mulupyo gikan sa nagsingabot nga kalamidad. Ang direktor na sa barangay, ang tanang barangay responders, no, kanang kinahanglan ready. In fact, ako ning i-announce karon naaman tayo meeting sa emergency meeting nga gitawag sa kanang DILG. Starting today, doon na tayo mga prepositions nga gihimo. One is in Sudlon, mga heavy equipment ato nang ipasakar. One is in Kremdek sa Tap-Tap. Ang ato asang unom ka mga sub-offices sa disaster and all blue alert status tapos. Gipadayag ni Konsehal Dave Tumulak, ang chairman sa Committee on Disaster Response, nga tinguhan nila nga dili na masubli pa ang nahitabo sa bagyong Tino nga nakakalas og daghang kinabuhi. Pahimangno nila sa mga mulupyo nga dili mo kumpiyansa og hugot nga pagmatngon ang pagabuhaton aron malikay sa peligro. Sa panagtigom nga gipahigayon sa CCDRRMO uban ang eksperto sa pagbana-bana sa kahimtang sa panahon, magpasulabi ang daghang uwan sa bagyong Basyang. I-check sad ang tanan nga mga flood-prone areas, mga disaster risk areas. Pag-check sa daan unsay mga preparations and respond if in case. But the problem here is the depression has a wide or vast rain band. So possibly the whole province of Cebu will experience rain shower. Sa akong pakiistorya ni Mayor Nestor Archival kaganina, iyahang gipahibaw nga posibleng karong hapon muhatag na siya official announcement kung unsay mahitabo sa klase sa mga tunghaan o mga adlaw, posible ang suspension sa in-person classes ug mo-shift na lang sa modular class ug mga adlaw. So ato nang i-monitor, pinaagi usab siyang social media page. Ses. Daghang salamat, Alan Domingo.